guys, simrang hilin eh. Nakatuong na siya na. Ikan na siya humanah sa kupira na. Huwag ko na dyan kuhan tagad siguro sa anesthesia. Nga naman po ko. Kupira di kalihok. Bagatag lawas. Tagad na sa anesthesia. Ijaha kuhan din ako ijaha. Appendicitis. Appendicitis ng ijahang operasyon. Darada, gas ko anda kang nakuha na. Ito mo na. Ayun po mo. Ini, nanay nakuha. Katong isang appendix. Gisod sa garapon. So ako, mangita ko rin. Tapos, restaurant kay palit kong tubig. Nalagay ka sa isang appendix. Kaya dako lagi to. Dako isang appendix. Bisa gibawayo si baka po to. Kung sa to, dan ako sa likod na, padong ko sa kalendarya. Kaya mo mga ito ganihan dali-dali ko. Gaanjod ko sa isang rasyon, kaya di man sa pwede pakanan. Ako yung kaon. Kaya wala man sa kiliyoy. Palit akong tubig. Huwag pwede ang baso na mabuti hugog. Palit na lang ako ulit butilya. O kung magi na tos. O kung magawas sa gawas kaya basta hindi ako magkasulog balik. Malabas trabay kaabas ko ini. Dito libaw anin sakit sa tao. Kalit ra. Kalit ra. Kalit ra jud gihapon. Madyo pa kaling tukuan. Wapit akong tubig. Pila mong tubig? 20. Pwede ka nakuha na? Wow. Ora na? Sara? Di. A few moments later. Munang mamaday? Redad. 49. Mata pa. Sa sakit ni mo, madam. Naikuan sa ilaw. Pero magbuhat sa result ng MRI. Sige, bati ni mo. Matiyan? Ako kay bago mo kung upurahan po gallstone. Gimaray po ko. Ang gimaray kay mag 3 weeks man. Ako nga na ko. Why? Wah, pero action. Pwede kita action ko kayo. Katong ako na action ko kayo. Pero nadali ra. Kailan mo kadlawan eh? 4 pa? Wala dyan pas tinuod. Aga ko sa una nga 16 kadlaw ko sa ko nakauli. Wow, nag-ahang darling. Nagwapa na. Bitaw, kanang kaon hinay-hinay. Madam sakit pakaan man ritso. Tengah ko no miloy laman. Hala bira, kay anong saging. Lahi na magud og sa ako, kay ako nilugaw lagi to. Lahi man tag ko ano. Na mas ginawa ni babaw, yung matara mas ubos. Di mo ti budget giniingan gahapon lang to nag-opera nga kanay ko ng appendix, ako ni gamit. Mo ano? Wa ko nung naibadi ito ka ng istorya isa pang pasinti ko nanganak sarian niya pa ilagi niingan nga ko anay bagong sir ito nga parepad nimo na may badi niingan nga kani nga appendix so may gamit ti duha na mo kin
Di ba, duha na mas pamilya, si Along ug ikaw, pareha. Lagi. Gabi na tirahan. Hindi mag-amping kas katong nay, kung ano, pagkaan kayo, simba ko, at tapos gallstone. Ako di ay nadahamlay po kung ingat to ko. Hindi ko lagi. All pa nga abilahan ka ng panahukra. Enjoy patas kasal, enjoy pas anniversary. Karon na, hagbog mo na dani. Tulong yung pangawas. Ti pa rin ang sayo. Pagnan. Ha? Pangawas. At sabaw ka sa magbit yan. Pila edad ni mo? Pwede. Kalau mo kung suwingan eh. Sagad. Maro ba din yung pinakakuha na mahadiko. Hindi pa ko din kung pagod ko. Makakuha na sa mahadiko. O mga bata, di ko mahadit. Si Esther bitaw ang sindan gahapon, kaya na sige bati-bati, di mo pa-check up. Kala, Yan, narabat ko. dugay na to dyan. Una pa dyan na ho. Buka to ora mag-reliever. Buto aram pa sa kuha na mawa naman po yun. Una pa to dyan na dyan na bati-bati. Sa una, na-inject bukol sa obari. Sa una, wala din sinapagkuhan karon. Si Esther bitaw. Ate? Antong chatan bitaw gahapon nga, pa-check up na. Kaya di ka doon. Tumahan na naman si Palinda. Wakatun pagpara natin na emergency na. Gamit ka. Hinginim ra ba sa mga pindeliver, mga sa diha. Ano marabat din na yung makakuha ng ilang piniligo. Hingan ang doktor. Maka-trigger. Na sila lin mapud to, di og mag-dysmenorrhea, mag-inom og kuan. Katong dali di ay, di sa dysmenorrhea ba mo. Daka pa mo kunog isa dadto sa imo. Kaandang. Kaandang kay anong Kain ka ba? hingan na jud na. Kaya ka na. Tugaan pag di sa garang ka. Ito nga hindi ka tali. Tengah misrasyon ko no, matod pa niya. Ini sa kaya. Kaana kay, jaan na ba ka naharon? Uwi na ka. Nahatas kaming relibo. Kisay mo relibo. Kay, ini, patat laman og ulas ako pwede mo process sa kuan. Insa, panigurog pasirok sa kuan ni mo amo ako miyang gabalin sa. Tawag na mas mabre. Pasurukan nila mo tong ID back to back ra ba? Dahil pa. Atun. Makagwapa din mo po sa hospital na. Nagwapa naman ka. No? Ha, mimis. Kagkag nagbubuhan. Na, Kagkag nagbubuhan. nagtaas ang ilong. Asa pa. Hindi ka makatawa. Azo galing kay ni nga na kag ako kay ila kong hungitan pag bakod ng ka 24 hours. Okay. Kaya ng pawin. Mga. Ako be. Kumahoy ka. Ako be. Dapat mabaupuan din. Pambal. Wait, man na yung tubig kay pautan ano ba ka? Dahil po kanina. Ito na grubing tuod sa mga tana. Ito kapila ka nangihi. Ano na pala. Ako kalas 10 pa. Dili ka maghihihi. Ako lo ihihi lagi ko. Aga katong hakaipat mong ka listros. Hindi ko kurun. Gumingaw na siyang Dalton ko no. Gumingaw na ka. Hindi ako sa mga bata. Kaya dito ko ulit yung video naman. Sa mundugay kay Hindi ko sa video kasi nagawa. nabaliw man kay ako na natug si Zay nagmata. Oo, matama ko niya. Sa anesthesia to. Oo, mga launa. Nga na pa sa anesthesia. Kaya makakuan. Wala, magpasignal mga ta. Wala ka talaga. Kansa. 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 Nagwapa na. Gawa pa na ilabog. Muli na kong si Za. Ano na yung uli? Lamin na ko ni Yuli. Pero kaso, di ni may kaulig dali. Isang PhilHealth. O pa na-covered sa kang Gabriel. Muna hijang Martes pa ko no mag-process sa kuan. Martes pa ka makakuan rin.
Masarang madarag kuan. Oh, lagi. Kami lagi iuli ron. Sabi na ko nun say, Yuli, lahat lagi ko yun inoperahan kay di pa rin na. Di ka daw kadlaw na nagigda pa ko. Laay man dali. Ano na? Makalaan si Ajo. Laay kay karon pa sa Suway Hospital. Pamingaw ko sa mga bata. Bingaw sang Dalton, huwag ni Ilia. Pamingaw ko sa mga kabataan. Kano kasi na ba? Isig na. Karoon mo ko'y pagkuasig na. Panaan sa gasanin chat. Maka Manang dari guys. Iba nang kit. Ikadulaay. dakong sumanang. Lisod po, di ibanan. Kasi may iban mo. Si Gail. Kaya gaya nalabaw po itong ko ng madler. Ano din kinabuhi. Kalitar ka Ajo. 29 na ron. Ito na yung binigyan. Ito eleksyon na ugma. Di nakaboto. Palapdalam ni mong boto. Sayang ang buto, di ma-apil. Nalabaw ko yung butaran. Na. Yun ang nabutaran. Haray taon. Dahil sa mis gawas, kaya painit mi. Nahamimiss na din siya. No? Ay, puti. Painit. Na, nalipad na. Wow, eh. Grabe po ka. Kuhan pa galing ron. 24 hours pa galing ron. Malagi. Kaya pero nakadlaw. Papa, uy. Aba, Hindi ka duhaman. Nagapon pa man kas. Papaman mo sumadagi mo pira. o di ako pamilay isang adlaw. Papa, uy. Sata ko nila. Sa kay aliha ba? Sa Africa ba ni mo kin ha? Muli na ko kay mabalik ako nag-process sa imong papel. Relax ra kay na ato bugat-bugat kay karon mga ulig dili. Relax sa mga bata kay nabi tapos na nay mga pagkabulag to karon. Salamat na sa pag-uban. Salamat. Lisod pod. Campaign sa biyahe. Amping pod. Dapat magkapit-kapit kag di. Mayabas. Muyabas bitaw. Nagabas po kong guli karong adlaw kay ugma man ang eleksyon. Kay bawa naman mo sa mga mangitag mamiso na ako'y naghuwat para ugma. Buyag. Libo. Dali ka sa bahala li. Unsa mo gawas sa Lain na ba si Sa? Lain na ba si Sa kadito ulo mo kog manghihi sa lagi. Kaya ako nakatugong ko gabi. mo ko uy adyo pagpangkoan. Di na mo na to. Ikan bis gawas nagpabuhat bis init ganyan. Makubunta po. Ang lamang Nalagi ko ako lagi ugma. Makaya ra man as kwini magbutar waton ko ni sa bisaan naman sa nimo. Kaya kaya naman ni